Uso ang pagtanom gamit ang mga kaang usa ka inahan ang nakahuna-huna nga himuong kaang ang mga dili na magamit nga sinina aron na silay panginabuhian. Atong sayron ang iyang storya pinaagi niining report. Tungod sa pandemya, naundang ang trabaho ni Nanay Jocelyn Rimando. Lakip na sa iyang kapuyo. Apan, wa niya tuguti nga dili na gyud sila makabangon. Busa karon daghan ang nagatanom gamit ang mga kaang. Nagsugod siya og iyang mga anak og himo niini. Tong sugod ang kuan lockdown, walay trabaho. Nya way laing income. Nya na hunahunaan to namo ning magbuhat og kaang. Walay trabaho kung bana wa ako pod wa ko'y trabaho. Kaang kini nga gama sa mga nuog o trapo o mga sinina nga dili na magamit. Butangan lang og semento aron mugahi dayon pinturahan. 50 ngadto sa kagatos ka pesos kini mabaligya. Matod niya, kusog kuno ang palit niini karong daghan ang nagabuhi og ornamental plants. Tungod kuno sa quarantine, nakadiskubre sila og bag-ong talento nga mo'y susi usab sa ilang pagbangon. Nuog lang og simento. Sa isa ka adlaw makakuha ka isa gyud ka kuan nimo, concentrate ka magbuhat, mga 20 ka buok na 30. Isag way trabaho o kanang walay income nimo nga walay trabaho, mulihok jud ka kay para naapod kay makaon. Ang storya ni Nanay Jocelyn, salamin sa ordinaryong tao nga labing naapektuhan sa krisis. Pero nakabangon kay milihok, mibarog o wala nagpakalugmok. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.